Okay ra ka diha tay? Lagi, di ko na ng pulso. Tanaw huli nga sanang na ba? Na ako na to ano. Agpisil na doy. Tayo na bangilabot. Nako na tayo dito. Paglukap ko na rin ibang saban. Bulo ka pa sana. Ada lukaban ra ka. Ano bangilabot kay? Kuno na. Diyan mo pang giaway. Iwat to na ta. Morning doy. Pus manang ban pus manang. Asa man kay drop? Ato balilihan. Balilihan kay drop? O ikaw na, asa man kay drop nay? Ato tatay. Di jud manggibuwag ning mga managuyaban ni. Hi guys, good morning. Birnis na karon sa buntag, schedule ni tatay sa check-up. So, madiran padir di jud mabuwag, di mo pus padir mo sukot og sidara kay gusto mo pagnas madir magkuha ni magkuhap-wag. Dari man taras tatay sa punset kay ganahan man og punset, di man jaw punset kay na pus madir magugakas putiput. Tapos manang i-drop by na mus manang sa balilihan kay naay jang lakon mga papel ko no, wow, pa-enroll siguro na mo eskwela buti college. Eskwela ka college lang. Tapos biting permit. Labad-labad ang hugas wa mi na mahaw pero nagbaon na naman mi dari itlog kay jagatasan mas biyahe ja. Dito na raman mi mo kaon. Naglama ka kag suma nang langatag lang pud na nagtutugutas na. Anja salamat ko sa tang driver kay grabe ka supportive ka jo. Pag-ingag alas 6, alas 5 na mata, very good. Salamat sa Ginoo kay nagkamata pa. So, kita ta later guys. Ja ato pong paminawon og si sulti karos doktor about ni sa mata ni tatay. Salamat di ay sa mga ning send og GCash para sa kuan ni tatay para mapadadyon na gid ang treatment. Thank you kadto ninyo di na mo matagsa-tagsa. Sa smallest amount nga inyong gihatag hangtod sa biggest amount nga inyong gihatag dako kadyo og katabang. So daghang salamat kadyo. Guys, diyan mi sa balilihan ang ipamaspader. So kuan na nina nga battle sa pahumot, upat naman siguro. Ikatulo pa di ay. Kay magsigiram kong panghit sa kang libre sa doy. Na. Ang bilis sa kay mamerpion ko kay atubang tartog mga doktor unja. Uy. Bago pa na hinabre kay na purot na gahustuan. Alright guys, so doha ra gud ka spray guys eh. Kuan maguni sa kana. Kumot jud si Takajo. Doha ra ka spray. Ang si tatay ganina kay nang spray man pud si Jack kay na piida na mo na no. Hindi Hagi mo na tanaw na hurot na ba? Lugay naman ang ija. Loyal mo po na sila na ho. Kay gamit ko sila sa pahumot ba? Saysod. Saysod na. Ana pa day. Dugay naman nagkaado na eh. Sino nila may puno? Anang saraman. Anang saraman. Duha ra ka spray guys kay a little goes a long way daning pahumuta bisag gamay ra. Grabe ra kumuta. Tipid good si Jawg buta na sa 250 nimo nga kwarta na lang kay pahumot nga mo last all day or the next morning mo last pagyapon unja dugay jud sa maurot kay 85 ml naman. So available gyapon sa Shopee sa wa pa kasuway or sa mga nakasuway katong nahurot na guys. Palit na mo nahurot lagi jud ha. Ano? Lock na niyo. Wawa. Yo di okay na na. Kanina ilak na. Kana na. Kana mo ilak. Okay. So padado na guys, kaya pa mis balilihan. Ang ginganay kahakuan. Eh wa mi magsilag bintana kay si pader magsuka og close bitaw malipang siya. Wa man na naman ang ebrihan para na hangin makasud. Mao utot ta doy. Tasan para utot. Diapod ko guys peppermint. Yang living ni Siza. Okay. Haman ning kaugalingan nga battle so pwede ra nang ibutang sa ilong yan na. Kay wa mo koy kuan di man ma awiran. So available po din siya guys sa Shopee ni Terry. Salamat. Sige, ingat. Panas manang ning drop na. Guys! Alas 8:30
pa sa buntag. Papadihag doktor guys, so ni una na ko dito sa information, nag-fill up ko daring kuan. Inibitaw ng ilahang COVID check. Asa balik ra ko unjang na nagdoktor, balikan ra nas tatay wa pa. Pag doktor tay pag purway sa laman diha. Pwede sa tamo palit og pamahaw. As tatay guys, pupaling ko ay ra dari. Bri sabi. Pami pamahaw guys. Anja ning palit, ani palit. Na-fill up ra ko dari daan karon unja, inig na nagdoktor. Ah maging nagbadjing nga mabalik ra ko unja. Ja og na nagdoktor. Ay papunas tatay dadun. Okay, delikado man dadtog magpa expose dadto sa ospital kay takay ba oh. Mo na may kanang doktor. Sige, ate man ka na po yung mag-ujud kaya ako may mag-guide. Mag-fill up sa mga swatter nun. Nagdakay bulpin na ingon ra ko pagda. Hala, mo ka mo bulpin. Hala ka. Namo. Diyan kay bulpin. Kay bulpin te. Ah, sige naman. Tata na. Okay, ate man ka na po. Kuan guys, assistant kay Seti Julie busy. Kay ngana dili ka. Ada sa kadagan te. Guba man yung Ada kadagan kay mo. Asa kay nagguba ijang kuan. Kani badi mong gud maduot. Maduot na. Ada naman sig tandog tay kay Piki pikil. Piki. Madagan ka tay. Dagan buwang mor mo. So okay ra nang lakang tayo ko to. Sige, una-una na mo. Dagan sila. Katutugan floor. Sige, dito ra ko na welcome. Muna na ko tika, nag-fill up ko. Ah, sige. Siya, grabe. Hi guys. Maganda na sa ati Prodelisa. Wait lang lang tayo. Wait lang lang. Ari dajay. Libre ka lang tatlo. Nakuno dami. Oo. Awan na sa mote, Ay. Magitaan sa nag-elevator. Ay, dara di ay. Di, kayo gitrabaho. Pas araman tayo, saraman kayo nga na maliit ng elevator. Pas araman ka, gisara. Asar ka rin nila? Tau sakay. Ha? Sakay. Sakay ng barko? Danero tayo. Sakay ka. Gawas na. Diba, dali raw yung tika. Alati. Ado sa tika na yung mga kuan. Lansang. Gata, di ko kadaog. Ako ba? Sige. Arang lagi. Arang tunggang tayo. Di, ano ra sunod ni tatay di na mo mga lansang tina. Ay, uwi na tayo pagkakagalang ni lansang. Ano ba tayo? Lansang na. Anak. Ano sa man yun? Ang gibilin ram po ni Dani. Dito. Dito rate. Too. A few moments later. Guys, update ra ko ninyo guys. Alas 11:30 nas buntag. Kutsara. Palit ang McDonald's. Mansuman ka kutsara mo. Tama na Di dahil kutsara dari patabas McDonald's. Nagdamas na na og luto. Mga dinis na na guys. Tubig. Luto o plato. Alcohol na ibe. Kuya mo yung alcohol mo rin. Juicy kulon mo rin. Nagkuhan ra ka nagtabok. Balhin na. So guys, abi man migma. Sa to si tatag entertain dyan naman ko na emergency nga opera ba. So ang doktor busy. Kanang limited ra malagi doktor daris buhol bahin lagi pag oras. Mato na ko na Ta guys, ato na ta kay ikuta sana sa tay. Bumili ko kada guys og tubig, sumato tag kantin kay mopalit ta og tubig. Hey. Alas 12 guys, nahuman jud mi. Pasalamat po ate kay mo gada to ha. Kaya ako may namalit, mag-fill up mga paperwork ako ng trabaho. Pag magujud-gujud, dapat ko nagbitbit ko mga gamit. Si ate mo gada. Atang pakiratan sila guys. Tanawa na tagan sa ilang ipamuhat. Ganina, pagi ka na kayo nangatuhog man to. Uy, mas manang. Kaya malagi ka nang. Mana? Ah.
Okay, okay guys, di anami. Alright. Pag ginawa. Aray. Nay, darak sa danay oh, magidudanay. Pagkaon na nay. Nangutana ka nay nahagdan sa tatay? Mora gyapon gresita, andyan na pa magkaisalin sa bayang duha ka botelya to pato, usa ra ka botelya hang gipalit. Manja, nagyapon tong vitamins, food supplement para sa mata. Dama lagi to guys, giingnan kong dook, makuha lagi ko no kinahanglan sa transplant. Manja kay ko ang pamanjag atong kwarta, wa pamanjag nag-abot. So ang giingnan si nga sunod buwan nigbalik na mo hajang i-update og niabot na ba ag kwarta nga gikinahanglan kay akuan pa man na siya tawag na kanang magpila pa ba maglinya pa dito dugay jud madawat ag kalimutaw so mo nang ginahanglan maka-file na kay arong ma-process dito dito ka paandar Under. Ikanda. tiaw Doy. Ikanda doy. saan man nila to kuan magud kunog battery ni pwede na ma-charge sa power bank asa man kuno i-charge ha asa man i-charge nga daytay saksakan na ni lagi daha lagi saksakan asa man isaksak anak Denmark okay guys nagkadong singat po guys mag sit up sa ami nangan sa ami dari tayo dara tay pagkaan na tay guys McDonald's french fries Sige mo karga. para ka po dyan na ano sana ni dahil mga nagisut nag kaya naman pa yung sa mga hindi mo magbalit ilak ba dyan yung suportahan kay mga hukon dyan mo naluja ko kaya dagat ko sakit na nga mataw parang luja yung taon na ni Uto sa'yo suwa nay hindi suwa asa man na yung handa na makdo karon pa kakagag makdo Tiyaw. hanggang kaya may tamak-tamak siya dan tapos man ang to aning ambus Na, dyan magulian na nalis siya. ikaw si tatay nagkaan ka tay Ano ka? hindi kaya na naman dyan so dyan tigtag bilaran pwede na tawag papalit og makdo Ya pamendar eh. kung sa man na yung weekend o makailutot eh Naglanan lagi tag sarod lagi tag kakagyan.